Salbag kayo akabalay ikaw. No personal na gamit. Sa iyo bibiyangan. Dito lang ti pangidul-duli na kitisagay sa ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket na dalita bukyaw. Unay na itan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat ken iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Dramatips TV. O neretan kaka. Naimbagta na sabat ka, Roswaldo. Ay, kasla malmalday kamit manong malay. Uy, sa awan pa'y pagbuludak, iti gatang ko iti bagas may ngauray may sakilo la kuma. May sakilo ko nam? Uy. Nakado ti bagas may? Ala, okay ka, ikan kay ti ori 5 kilaw. May sakilo lang. No, mabayadak. Unay mo tamis sa kilo. Mang tidak mo lang, 5 kilo na. Ha? Ipadawat mo di bagasyaw. Unay daytan kaka. Nakaimbag ka tao, wali. More blessing to come. You is a blessing to all. Ay, you are a blessing to all ko na mo ta. Isumad lang ay suday ta. Ay, uray daytan kaka. Agyaman akmanan Roswaldo daw. Bayam, tanu adan to panggadak, ket bayadak daw. Naim padawat, saan mo na bayadan? Tulong kung daytagan ka taka si kamay, agraman ti pamilyam. Kung gayam, abangan no, awan si dayaw. Awan nga raw. Kababayin mo ti umutang iti dwalaang itlog ko ni Marse. Api nga minat, walang itlog ti utangam. May sapay ahatdog may sasupot. Di, ad-adan na jak nakabayan. No problem. Ala, uranak bait, ten nakala ni Jeref, jay may sasupot na karne. Ado, na isupot-supot na karne na gita. Ha, unay daytan akinayimbag mo, Roswaldo. More blessing to come. More blessings, manong walay. Unay daytan. Imbag tanadanon ka dito'y paraangan niyo, Manong Roswaldo. Apay ka rin mo na. Ada napadag ngay bagam. Adda ko mamanong. Anya na jaya. Gaputa man nakaawat ka. Mangibaga ako may tigatang ko iti sidaan may. Ay, awan No, kwarta, sana kang gigigam. Aday di bangko di kwarta. Nakapanagan kaninanang ka. Ay, sayang. Kasanungatan. Di kagdanag. Ano ti masida dita? Itod ko kin ka di may sasupot. Anya nga'y tilinaon di may sa asupot, Manong. Kumporme dita na karne. Anda karne ti baboy. Karne ti baka. Karne ti manok. Kan tagduma pa'y. Timangka na ni Jay Freezer. So, jak mabukit-kit. Itod kuratan kan ka ta narigat agudwain. No, palami isak pa'y. Tapno magudwalaan. Bigat ka. Ay, unay daytan kaka. Ang sakbe amalipatak, Manong. Awan lat, may sa akilo laang abagasyo dita. Anda yalan kan to pangaro diti 5 kilaw. Ay, nagadon, Manong Roswaldo. Anyang rod nga ikat kasapulan nyo man. Nagano ti bagas na Manu ngayon, Jay, 5 kilo, Manong. Saan ko nga ilakaw? Tulong kun ka kan ti pamilyam. Ay, silver at talaga ti panagpuspusong, Manong. Ha? Amang ano, nabalito ka na pa nagpuspuso ti kayat mo asawan mo na. Kaslakastan Manong. Angam kay kayat ko ngamin ti silver ngam gold. Ta sa anak a gold digger. Ay, oray daytan kaka. Roswaldo, apay dagito'y bagas tag kay Juarez. 5 bukal na bagas dayta ag kay warisan. Anya 5. Nubilangag da ito'y adda 30 piraso. Apay nga kay Juarez. Ado nga minti, nagkidaw iti tulong kat tinulungak. Kaasi naman. Imbagla ka na tayo mabmabsog tayo na nang. Kayat mo asawan. Nagpautang ka iti bagas. Kakasyak nga ron ina.
Apeng agpautang nga ngay. Intod ko latan si Pupuso ah. Ah, nya. Ay ka, mano abaso nga itin intod mo. Anya abaso abagas mo, tibagbaga kayo na. Makaanay mo takan ng dangay, ti 5 abaso la abagas. Kaya't mo asawan, nasurok amay sa kilo abagas ti impadawat mo. Basit la tulong na dyan nanang. Sagli 5 kilo da. Ah, ay no kasta, impadawat mo ti 10 ang kilo abagas. Malaglagawan kayo. At saan mo ta makapalagaw day tapanag? Ay, just ka tao. No agi padawat kamot kat may sawon no 2 abaso laeng abagas. Tanggat karabukog lang na ta 2 baso abagas. Unay day tan kaka. Taat man ti karga ti ref. Nay, awan mo di 2 asupot ti karne dito ref. 2 kilo day jay. Rosaldo anak, apain luto amin di 2 kilo a karne dito ref. Nagbuslon kan ngay no kasta. Saan kong inluto na lang? Kunak man nin lutom tamasayang kat kumanada di akaadaw. Ang umayan na ngay nga raud. Intulong ko karagiti tao ang mabisin. Padawat mo pay? Intulong ko nga raw. Ayunay daytan kaka. Mangiruruman a klase ti anak. Inutan na kapatayin no kasta lang ti aramid mo. Unay day tan kaka. Nalabos ka mat ang mangiruruman. Saan mo nanang? Timulong ak nga raw. Ibagayo kidin na mangirurumanak. Anya nga rod ti awag mo iti dayjay. Kinaparabor kan kinaman ang asay. Mangiruruman ti kasjay. Di mo iruruman ti bagas ken si daan tagat gatangek dagita. Unay daytan Rosualdo. Nakapasyar kayo mo tatapili ma'am. Why? Ta umayak ko ma'am. Anya dayta. Ay, agawin na kaun. Ta amang ano makaungat ni nanang ma'am. Unta ta. Sumarunuak tun kada kayo. Ta amwak nun niya ti kasapulan niyaw. Inak nga ruday. Lemot pilimon dayjay. Anya timay na imbaga. Imay na kinumusta na nang. Kinumusta? Wala nang. Kaya muna ngamin katagsakitak. Nay, kita ang to'y balay Tinak ag singer. Sana tila pakibibiyang manen ngay padapadawat tanarigatan tibiyag ita. Awan ti madawdawat nga oray na lungtot anatan kat gatangam. Muna daytan kaka. Nagtugtugawak laeng di tasirok ti mangga. Nakita ka rin mo ni nanang mau. Iso ngay masidiga kaon. Unak no nagawid kayo itayan? Saan ba raw? Ta kasapulak ti tulong mau. Amaw ama nagtulong ka. Iso sikati inasidgak. Saan ati inam? Anyaya ti kasapulan niya tata. Itad ka basta dalakit day. Kababain ti umutang iti kwartakin bagas. Sana kababain basta da. Apay bagas ka ti kasapulan niya tata. Wen kuma bagas kan oray bagas ti kamuti di tanno isaw. Kamuti? Wen baraw. Awan mo't kamuti mi tata. Rajay man nay. Ada ti labayaw. Nay, naklayang kayang ta nakita yaw kut medyo nalingad. Jak amurita kamuti yaw. Ikabil siguro ni nanang dita. Ang gaputa nakita yaw. Ikan kayaw. Adumot kat dita Kan ikan kayo pa iti bagas ng isang yaw. Agayaman akmunay iti kinaimbag mo barok. Oray mapukaw amin at tao dito'y lubong. San lakit yasi ka? Mangiruruman kayo matata. Unay daytan. Ne ay. Nagbasi mo tanto'y kamote. Nagudwa mo tan. Ano nyo na tayo nanang? Kano-order day tayo. Sapay nabayadan Isoya. No kasta, si kamanan tinagmiter. Intulong ko nanang. Manan. Di kay kumaagong ungay.
Saan mo't sayang? Saan mo't ibalang? No di kat naitulong. Impadaawat mo manan. Kakasimot kami ni Tata Pilimon. Lakayan. Awan pangalanan ti pagbiyak na. Isuan asyanak ko na. Isong inikta ko na iti bagas kan. Bagas ti kamuti. Pinakibiyangan manan di bagas. Ay unay daytan kaka. Matayaken ka, Rosualdo. Mangirurumen ka Ay met. saan na nang. Manangasay kan managtulong ak nga na. Mangirurumen ka. Unay daytan kaka. Dayjay, nakapanawan ni Nana Biring. Oh, parta ka konti mapaniti balay do. Rosualdo. Nay, si Kamay, manong walay. Agpakasya, Rosualdo. Pangaasem, ta pabuludan na katibagas kan si daan. Agungat mata ni Nanang. Di ka madanagan, ta ikan ka, ta masyanakin ka. Nangruna ka, agpakasi ka. Marunaw ti pusaw, no dagpakasi. Sana mabali na paayan. Wen man, kabsat. Kakasyan naklata. Ta nairanaman nga awan kwarta. Kan naibusan kami. Kat matayan ni ti bisin ti pamilya. Mala, gusto manang. Madudugan ti pusok kadang itang ibagbagam. Mabit lang, ta itad ko kami na kidawam, ta kaasi ka man. Nalipatak tay panyok, iso nagsubliak. Kat nadarimusmusak tilikudan ni Wali ang naggapo dito'y balay. Ha? Una nang. Anyat ginagara na. Ay, kwa? May nagpakaasya, tulungak. Tinulungak ka, takaasi mag. Anya manan tiing kaasim kun kwa na. Saan yun natamagan na nang? Itikas ta, saan nga sakit, tinakimyaw. Ay, kita man, no anya manan timpad padawat mo. Nananang, relax kayo ka nilang. Uray daytan ka. Na, bagas manan titinira na. Apay day tang aramid mo, Rosualdo. Di ka malag na ka man. Nanakamakan manang asyak, nanang. Mangirurumun kay tinaganakken ka. Saan mo, nanang? Aw, anong tibagas kan si daan? Inot mo mutan ng pagpadawat. Apay akastam. Ang kandidato kaya. Sa tila may padpadawat mo kadagiti tattao. Agpakasi damot kami, nanang. Iso nga inik kaklatay na. Di da mo garod, umay no daak. Awan mo't madawat da kayo, nada kayo, nanang. Salbag ka nga anak ka talaga. Mangiruruman ka. Nasaysaya at nagtalaw kan. Tapno awanan ti mangilumlum kanya kitirigat. Unay daytan ka. Imbis sa tulungan nak, iruruman nak mat. Tila impadpadawat mo nalinaon to'y balay. Imbag tadi mo pa ipadawat day tabagim. Nuadag pa kaasya mang dawat. Ha? Unay daytan ka. Apay day nga ugali umot Pilimon. Pagbalin ninyo at tulisan ni Rosualdo nga anak ko. Saan may? Anya kita saanan? Apay, imbaga kaya mapanagtulisan jay anak mau. Pinagbalin nyo at tulisan. Bagas kadalinaon ti ref. Katultulisan ng nangit itid kada kayo. Poskol rupa at tao. Unay daytan ka. Nagbalay na mangiruruman di anak ko. Gaputi kinapuskol ti rupa yung nga dawat-dawat. Unay matay ti panagsasaom ka. Di nakman awagan ni ti kaka. Taada yung inauna kang umsyak. Ngam, awan na ka mo. Anya? Bayadam amin ngayon intid ti anak ko kan ka. Just kika. Unay daytan ka. Agsarita taman ana imbag, Rosualdo. Ay, nagseryoso kayo mo't nanang. Pumisam kayo kaday, kan ag-relax kayo, tapno na salon at kan napintas kayo. Sana dagita ti bagbagam. Anya ka di ti parikot siyaw nanang. Ti aramid mo amang iruruman. Tulungam ti sabali at tao. Ngam iruruman nakmat anagan mo. Saan naman nanang? Naira na lang adwan tayo. Ado ti taraon tayo, ngam nagiti adaduma day tangawanan. Anya ti kaya siyaw, datayo ti awanan, kat nagiti sabsabali ti addaan, kalpasan na, datay ti mapanagkidkid daw iti tulong da. Aw, anyang ti nasaysaya at iti dadya nanang. Sana dagita ti bagbagam.
Mura ka, sumagmamanumot na bulan, saan ngay masidag kanyak lagi natultulungak. Mabain da siguro karakayaw. Rumbang lang akasta. Swaldaw, baraw. Speaking of the demons, adadamanan. Sana parikot na itananang. No, may daman na nagpatulang. Di ikanida, no, dalakit di may tag. Anya, di ka makasursuro talaga. Manong Roswaldo, ada ka day. Ha? Di mo na day jay. Ay, uwan mo na. Adak. Ya. Lapit lang. Naimbag laki day, tanay ra nga daak. Tasyak man ti sumango ka dagita at kao nagpuposkol ti rupa da nga may dawat. Amo yun na lang. Diyak namin may rosok ti agimot. Agipaidam iti adda kanyak. Moloong ka tao. Ada ka day, Roswaldo. Huwag tata, mabit lang. Umaya ka. Awan na talaga da ito atao. Anyaman nga tanti ipadawa na kadagiti poskol rupa. Anwam day ta nga sako aman eh. Pilimon, awan ti kwarta ti anak ko, apanggatang na iti day talakom. Bireng, kapsat, saan ko ngay lakla ko na ita? Ado, tinaapit da kabagis ko, kat imbingayan dak iti ilakok a pangalan iti pagbiag. Ngam da iti may sasakaw, itad ka o kanirsual daw, ta nagsaya at kanyak. Da italang mo't ati may paranod ko kenkwana. Kat siyak mat, nagburas da kabagis ko itinagado nga abukado kat inikandak mat. Tapno adda kanumot inutek akanan. Ngam napanunot ko ni Manong Roswaldo. Kat nay, adda pa'y kagudwat sako nateng. Palang kada utong. Nagsasaya at kayo natatao. Roswaldo, umayak man. Nay, ibut manong walay. May ka manong. Dua ang manok mo dito nakabaki nga igamayaw. What? Naira na nga adadua ng dadakila manok atarakan ni Bakal. Ta nakapaado man tayo. Isagot ko kin ka. Ta nakaimbag ka atao. Ha? Unaw, ti ko naliwalay. Naimbag ka na kami baraw. Saan na ka magtamalipatan. Ay na. Pagyaman na ka na gito inyag yung tata. Ading muna. Manong walay. Awan anyaman na Manong Roswaldo. Awan yaman na. Ay basta na. Ang lalaki di kawanwanan at taraon. Wanwan niya pa nita. O may da ka ikan. Ta amumi magti managparabor. Kan kinamanang nga asim barok. Kwa. Kitaan nyo na lang. Nagsasaya at nagiti tao at tinultulungak. Mababain na kon. Paramanan kayong tupay ti daytay na imas abagas da kabagis ko. Madamada agpakpakiskis. Na imas kan nalok ng dayjay abagas. Ha? Unay day na kinaimbagyaw. Nagadon na kita. Kababain samot tayo. Nanang. Anyamat nga iti makunayo kara kita. Agyaman ak unay kada kayo muna. Kakapilimon. Nagsaya at kayo gayam, no da kayo ti addaan. Kat, ay na, dispensaren da lakuman iti kinagubsang ko iday. Baawatan biday ta. Awan parikaw. Uray daytan kaka. Titan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan anapauluan. Marang asi amang irurumay. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka kat ita agtoy ti pakasaritaan anapauluan. Tingguapo asanger. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Ay, sino nga tati umay kasi nga oras ti rabi. Malalukatan eh. Ang baga mo lang yaw na ta. Ay, skamot kaya mo yaw. Apay, andat gagaram. Umay kakadim makipangrabi eh. Takas ti nga oras ti umay mau. Saan ta?
Uray pa'y pasangawan na kita kakay masida kat jak kayat timangan ta na kayo lumakaon. Nabartek ka manay. Saan mo doon na ta? Imayak daw may kaman pasyaran ti balasang iyo na pindas. Anya? O may kamanin nagpasyar as si Babartag. Ay awan, di na ka masangot ti anak ko. Anday ti kwarto na, agsakit ti ulo na. Anya? Saan ang nasakit ti ulok, tatang? Lina, Nagdalusak laang iti silid ko itay, saan kit di ngagsakit ti ulok. ay unay daytan. O sige, sumrakan unyor, ta dito itasalas ngagsarsarita. Unayan. Napaklang nga ulbod kan balasobas ni tatang mo, Lina. Kunanakit din, nagsakit ti ulong. Tangiwat mo unyor, ang mga numangag na ka ni tatang. Magpaiso man. Pasensya am ka din ni tatang ko. Sige. Pasensya kita. Ngayon maminsan kat saanan. Anya? Uray aga pa kami nito, no ulbudan naktumanang. Saan ko man ni tatang ti pagsaritaan ta unyor? Sige. Tingaro irok-rok noy kung ayat ti pagsaritaan ta. At akademila namnamakin ka. Dakal Sumbatan lang nga ron na. Uwan ko namon, tumayat ka. Ngam saan pa'y nga ita ti panang sumbat ko ken ka. Agtutor ka mo't Anya, nagtutor. Unay daytan ka. Apay nga ita kala si Mang Patunyor. Anya ko mangay, no, itaklasim mangput na na. Gapo tarabiin. Pinusa pa yung timbatik asidaem apang rabiem. Ore pinosa. Total kat sa anak mo tinamangan, tanakainuma ka. Day takot ti madikan ka barok. Tano na bartekan kat saan kan amangan. Yamanon nyo ananang, makaekonomya kayo iti makan, no sa nangamangan. O nay daytan ka. Kat kasano nga roden no agsakit ka. Gapoy ti masansan na di mo pampanangan no kasta na bartek ka. Ada yung anak ti sakit na lang. No, ada man sa gubanit ti bagik. Arak laeng ti makaagas. O nay daytan ka. Yak kaya tinaramid mo ini imay dito bala ni Unyor Lina anak kao. Anya ti saan nyo ang nagustuhan nga naramid ko tatang. Ti panangibagam ken ko ala. Asan nga agpaisong agsakit ti ulom iti rabi ay. Kat agpay sumot asan ang nasakit ti ulok idi rabi tatang. Salbag ka. Ilis-lisi ka ni Unyor ngam skamat ti sumabsabat. Gaputa gwapo tatang. Anom ti guwapo no sangirmat. Duan naman pala gustom ken ko ala sa anak apabor. Siyak mo ti makiinaya tatang. Saan mo't ada kayo? Iso adidak isursuro tatang. Anya, unay daytan ka. Ansay, agayat unay jay anak mo iti anak kao. Ngam amom ka day, tsak kayat ni Unyor para iti anak kao. Anya? Taapay siya no? Gapaw, iti kinasangir na. Kasanon tulangan ti biagdan no iso ti pakiasawaan ti anak kao. Kagbalbaliw mo't nga taan ni Unyor ko. Iso adi mo kumalapdan, no isudan ti aginayat si kamot. Ay, sana mabalay. Jak pagtatakkunan nga agabalayan ta. No sanger ti agbalin ang manugang kao. O daydaytan ka. Ne, nana. Apaya kasta tila nga ayo si Mangpod. Kasla san kayo anangan iti punsyonan anapanan niyaw. Kasta amat tila nga ayo. Maluksawak kadagiti imbagbagan ni Siano itay. Anya? Nakipagkita kayo ka ni Tata Siano? Anda ka di relasyon nyo, anak? Ay salbag kamat, awan ti relasyon mi ti day alaklakayan.
Ken ad-adda asa anak a makisinarak ken kuana. Ngem ki de nagrana kami iti tersina ni Manang Andang. Kasta ya. Okay. Anya nga rin tinagsaritaan niyo kung itatasyaano. Tapaya maluksaw kayo kinkwana, nanang. Gapaw, ta saan kano a pagtatakunan nga agbalin nga abalayan na. Gapaw, tadi na kano kaya ti mamartag a manugangan. Anya? O na daytan kaka. Anya lat pili da di alakayon no dinakayat nga agbalin na manugang na. San na kano akayat di sanger a manugang. Oray sangerak tagwapo akmat. Agpapanpay agwapo ka. Saan na kaakayat no di ka agbalbalew? Anya ko bangit ibalbaliwak na na. Kay katemon ati kinasanger mo. No, kayat mo ang maasawa ni Lina. Ay, sana mabalin ngay katag ti kinartag ko na. Tapay kit din na sana mabalain. Agsakitak ano, sana ka makaraman iti ara kitag malam. Ay unay daytan ka. Talaga anaputlan ka asanger. Angem ad-adang agsakit ka no di mo isardeng ti uminom iti arak. Tatang, anya mutun di nadamag ko kadagiti ka aruba? Anya man ang tinadamag mo kadagiti nagrarapang ti dila na akaruba. Ibagbagayo kay di ka nun. Adiyo pagtatakkunan ngagbalin nga balayan yun ni Nana Ansing. Unmay, agpaisawa na ibagak na ita. Tadyak kayat ni Junior nga anak na, aparakin ka. Taapay tatang, Namagam ka di pailaan. gapu ka diti kinamamartek na? Oy, iso nga ulitag. Nadaman pa naggustom ken kuana. Ibaw ing mulangan na itarik nam iti sa balay. Kano isulaang matagar-aram kanyak tatang? Nasaysayat pa ngagbakbakit kalangan na balasang ngam ti makiasawa kay ti sangar. Anya? Gayam, umyanak daw, iji balay na kabagis piring intun rabi ay. Apay ngin kay umyan ijibalay da Uncle Piring tatang. Masakit kanaw ng kalmaw. Amumatan nga agmay-may sa ijay family house may. Nalakayan abaraw, kat awan mangistimarken kuana, no jak mapan kadkadwaan. Daytat pagdaksan na ti saan ang makaasawa tatang. Iso ajak kayat ti agbakit abalasang. Makiasawa uray sanger. Anya, unay daytan kaka. Unyar. Rabien. Isardeng mong taarak tay kamaturugan. Salak pa makaturog naman. Halitan to papanakit ng madamdama. Panampay laang ka rabien sa nabartek ka. Inak manan pasyaran lilina. Angem nabartek kan sa rabien. May mayat na lang. Inya, tanam na maam nga tapastreken na kanisyano nga matar armam. No makita na nabartek ka amapan manen mang pasyar iti anak na. Awan ita nila kay Shano di balayda. Napan ka no imyan iti balayda kabagis na apiring. Anya, Una nang, ita timbagan lilina kanya kita malam. no kasta, agmay-may sa itanili na iti balayda. Uy, katsyak ti mangkadkadwakin ko na ita arabe. Anya ti kayat mo asawan. Basta di daksigsigaan asamang pag. No, makapanak iti balayda lina na nang. Ang mga nuumyanak pa di ijahayan Unay daytan ka. Una yan, tanabartek ka manan ngay may nagpasyar unyor. Mana na kumangay. No, nabarte kak. Amuklata mo ti bagbagak lina. Sa bagay, uray sanger ka, gwapo ka man. Gusto na ko naman lina. Okay, kumusta nga rodan? Ti idardarirag ko nga ayat ko ka lina. Kwa. Awan serbit pa nang idaydayaw mo iti kinagwapok no. Di mo mo sumbatan ti ayat ko. Iso nga ita, awan ni tatang mo ang mangunget kan ka. Sumbatan na ko niti nasamit awan.
sige man laengen. Anya ti kayat mga sawan. Iti daytan ay bagam lina. Nakapsot ti pick up mo Wen, mayata kun unyor. Kukwa mong ti ayat ko. Pagpasa? Ay, saan ka ngagririyaw Amangan no da makariing. Amangan no makariing dagiti karo, bakit ka babain? Uwan gaya man Maragsakan na lang amin. Napunta sinong bata malangan tayat ko. Tangay inaklon na kon. Umiyan akong dito balayaw. Anya? Unay daytan kaka? Umiyan kan adagos? Uwan ata, kayat ko silibraran ti panangaklon mon kanyak. Inak gumatang iti arak. Ginumak man. Tapno masilibraran ti panangsungbat mon kanyak. Unay daytan kaka? Unay yun ni unyor. Nabarteken. Agkan kantan itinalaos sa bartek na. Ibabawik san ti panangaklon ko ni ti ayat na. Adan tupay nga ta agarum kanyak. No ibabawik ti panangaklon ko kenkwana. Ure adan tuman agarum kanyak. No kugangin tumutten. Ay, jak tulat tamut kayat Naimbag pa ni unyo. Tauray sanger ket guwapo met. Makas puwag mo say. Ado nga bilan tinainom ko kay. Rumuarak man. Amis ba? Ayan lang, tiri daw dito yan. Maulawak mo say. Ay, siguro, dito yan sa ridaw. Hoy! Unyo! Apa lukluk ang taparador ni tatang? Miss puwak latan nito. Unyo! Ay! Sus! Ala ka! Inisbuan dagiti arwaton ni tatang itong nagtaparador. Hanya. Aparador ay alalay. Diyos kay. Unay na itan kaka. Unak nul ridaw gilino katakitay. Aparador mo gayam ni tatang mo na itilis buwakaw. Ala ka! Sigurado nga addamanen adi nakakayat ni tatang agbalin ang manugang na. Gapo iti panangisbom kadagiti arwaton na iti aparador. Unay daytan. Ay, matayak lagi linuli ka masawa lina. Isasakbaya mamon ni tatang mo kay nisbwak siya aparador na. Agtariran. Nya? Unay daytan. Agtaray tagiday, tapno awaran maramidan ni tatang mo. Hay, malsokal tirikap. Gusto na ito na pa nagtuktok. Kamay ko nilukat. Agyaman kain lukat mo tiridawan sa'yo. Parwaram tiyanak ka. Na, unay daytan kaka. Awad dito'y balay ti balasang mo siya now. Anya, katno nagtaray da ka no iti anak mo. Isa di ka naglibak. Parwaram tiyanak ka. Kayawid ko iti balay. Oray umunag ka, taagsukimat ka ito nagtibalay may. Awan dito'y dali na kinonyor. Sa dino nga raw na yan da. Kaya ka mo Ngam amam ang nagtaray da iti anak ka. Wan, ta inyawag kanyak itay ni unyor. Ang saan ko nga mau, no sa dino tinaglemengan da adwa iti balasang mau. Una daytan. Sigurado nga na pasamak ka na kwata. Oh. Na, kano kastaman bilang, awan ti mabalin Pagkasarin ta idan, ta isuda mo tinaginustaw, abalayan. Kapili ka na nakasta. Ngam jak kayat akakabalay ida. Tajak kayat ti sanger akakabalay. Ay no di mo kayat nga ikabalay ida.
Jakmet nga rod kayat akalodon ida. Anya, Ha, nasaysaya at ngagbukod da adagaws. Apaman na makapagkasar na. wala. Tapno muna tinigat. Pagkasarintay na. Ngam, masapol nga bukod da adakos. Isalbag na tan nga unyor. Kung nakitay kan kwa nang agbalsig iti kayo apagsungrod. Nandiyak mo't nasang putanan iti panaggapok iti karayan ang naglaba. Di na mga rod inaramid timbagak kan kwa na. Ay, sigurado anapan manen nagbirok iti kain ninum na. Makamu man langin iti biyag na. Inakon agluto. Ngam saan kong ilakam iti pangaldaw na. Makamun iti biyag na. Lukatak ti pagbagasan. Ha? Apay nga awan mo ton ti bagas mi. Ay, timo kung nga unyor. Sigurado nga innala na tinagyan iti pagbagasan mi. Kat napan na insukmon. Saan ko nakayat ni unyor tatang? Makisina akon kankwana. Tila babawik anak asawa iti sanger. Kunak tumot kaming kan kaiday. Madanagan kamat na sana makiasawa. Anya nga ita, ang babawi ka man, naladawain, asawa mo. Uray sinam kan asawam tulata. Uray pa'y agrungab nga kaslaubay. Di mo may babawi nga asawam ni Unyor. So nga gawin kayo balayaw, kat uraya masumangpad ka asawam. Mabisinag tatang. Sa anak pa nangal daw. Tainala na ti bagas may. Inla ko na tapno dapak kisok mo na. Oo, naidaytan ka ka. Isot pa ka umaakit ti asawag tatang. Tanapat patagpayan kan kwa na ti arak. Ngam ti isak mulmi. Ay, laladawan nagbabawi ka man. Di kan tumat kami may sorsoro. Kunam inay nga uray sanger ni Unyar, tagwapo man. Anya nga ita, may busog mo nga raw, di kinagwapo na alamat. Saan na tatang? Naita kumaati pinampanunot mo inay. Dapat tagwapon, nagsimba kalatan, nakas na simot-simot. Naita tigong ko naman sana may sorsoraw. Agbisin ka ita iti sinong ti asawam asanger. Wan nga rod tatang. Naidaytan. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan anapauluan. Ti guwapo asanger. Kat ita, adtoy ti pakasaritaan anapauluan. Umaykan gasa. Lito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Limon. Hoy, Limon, agriing kan. Aldawon. Maladaw kan iti trabahom. Salbag. Agun na unak ka pa'y laeng, naladaw ka lang aruden. Bumangon kan tamabigatan. Ni, maladaw kan iti trabahom. Sana ko na sumrak iti trabaho bakit? Anya? Taapay. Sana nakasapulan nga agrigat at nagtrabaho tapno bumak ng talang. Salot kamat. Kasano nga rod abumak nang ta. No di kamot agtrabaho. Umaykan gasat. Ayunay daytan kaka. Ay, ayabam tigasat. Kasano nga umay, no di kamot agtrabaho. San man? Asidigan ti umayagasat ka na tabakit. Pagkunaam, Kaputay di kalman. Adda ng palad kanyak abakit. asino mo't abakat. Yak amam mo. Basta nasagang ko iti dalan. Di sumangpitak kuman di ti balay di kalman. Imbaga na apaladan na ka. Uy, iso ngayon togaw may ti may sa natumba akayaw. Kat ijay, pinaladan nak ti bakit. Anya nga rod timpalad na kan ka. Kunana, adandanin sumangpit tinapintas agasat kanyak. Anya? Uy, asidag kanon abumak ng tabakit.
Day tatrason, adi mo kaya ti sumrek iti trabahom, taur-urayom latan timbaga ti bakit anapintas agasat keng kadumteng? Correct. Munay day tan kaka. Pinapispisan na kamat eh. Apa nga? Gapo, tapat patsyem, di may palpalad keng ka. Ti impalad da di bakit. Ay na, limon. Adda adita bumaknang no saan tangag trabaho. Sige, umay kakidin, tentan mamigat, tengkan iti trabahom. Di nakpilitan na mapanagtrabaho. No kunak ajak kayatan ti sumrek iti pagtrabahwak. Jak kayatan, period. Mabitlaeng. Nembag abigat yun nanang. Kastamot ken ka anak ko. Nakaumay ka man. Gaputad da problema kiti anak yun nanang. Ay ti problemam kindi limon nga asawam. San na kaya ti sumro kiti pagtrabahuan na. Taapay. Adda ka di sana kinayat kini don kadyo nga amo na. Awan nanang. Ay katapay nga rod adinan kayat agtrabaho kini don kadyo. Gaputasan ka nun ang masapol nga agrigat pa'y ngagtrabaho nanang. Tadandani ka numuten ti umay anapintas agasat kada kami nga agasawa. Kasano amay bagana nga dagor ore anapintas agasat kada kayaw. Gaputa pinaladan ka no ti may sa abakit adinam mo. Kat kunamo day di abakit anang palad kan kwa na. Adandanin ti babak nang may. Urayon na kanulatan. Ayaw na daytan kaka. Day tatrasaw na dinan kaya tegtrabaho. Taurayin na latan to may agasat kada kayaw. Wala nang. Iso nga. Umayo mamut bagbagaan ti anak yo. Sige. Umaayak. Ta umay kuman pagsasawan day jay alimon. Nagsaya at kidain. Ti panagindayon mo bigbigat limon. Umapal kayo lang nanang. Kaya siya, ibitin ko di may sangindayon. Ay saan? Diya kaya tagindayon. Ta sa anak asadot akaskun ka. Ay, sardan ko man, panagpalayo natin tayo. Unay day tanas sa uyo nanang. Ta saan ka day anagbalin kan asadot. Ta di mo mo't kayatin tagtrabaho. Gapo, tadandani kami bumaknang. Iso asaan na naman sa pula parigatek pa itibagay. Linulukaw. Kaya't mo tapog sa tendayon mo. Tapno mapilitan kan ama pa nagtrabaho. Apay ngay, apilitan tak nagtrabaho na nang. Kunak nga ruran, ngagikata ko na driver ni Don Kadyaw. Pangalaam nga rod ti isak molyo ngay nga gasawa no di kagtrabaho lukaw. Pautangan da kami pa lang karang iti kasapulan may nanang. Ang bayad kami to nung bumaknang kami. Anya? Ay, di kay kaya tapautangan. Pues, umay kami pa lang arudagyan iti balayaw. Makipangan kami pa lang iti asawak no makaluto kayo. Ay diya kayat. Adot asok apakanag. May nainayon kayong tupay la palamutak kas kadelotwak. I never libaon. Naidaytan ka. Mabitlaang, umaya kong. Naimbangal daw mo ising. Ne, da kayo matgayam don kadyo. Sumrak kayo Thank you. Adda ka di ibagayo. Ta nakaumay kayo mat dito'y nanumo apagtaangan mi don kadyo. Imayak ata, saan ko matla ang maurayan ti asawam iji balay. Lumura ta da na patigapagnak. At iso tinamnamaek a driver ko. Ayan ka din ni Limon. Don kadyo. Apayan napatunganga ka. Ayan ka di ti asawam ising. Adda di talikudan ti balay nga ginindayon don kadyo. Anya? Apaya saan nga umayag trabaho? Gaputa agikat kanon kas driver yo. What? Nene, tapay ngay. Handa ka di na kinayat na imbagak walo inaramid ko.
Tapaya kunam, nagikada na kas driver ko. Awan, Don Kadyo. Ngam saan na kanun akayat ti agrigat? Ano ti kayat mo asawan, ising? Kastoy dayjay, Don Kadyo. Dumngeg kayo, ta isalaysay ko. Limon, nagsarita kami ni ti asawam panggap ti panagikat mo na driver ko. Agad, anyar ti pagsaritaan tayo, Don Kadyo. Apay mamatpati ka unay, iti impalad ken kati bakit. Anasabat mo lang iti dalan. Mamatiak ti nabasa ti bakit, karang iti dakulap ko, Don Kadyo. Kat, awan karibangan niyo, amang question na iti dajay. Di ko namkit di. Talaga masadot kan nagtrabaho. Bakit? Pangalaan nyo nga ron iti pagbiyag niyo, no di mo mutin kayat tiyag trabaho. Dandali kami bumaknang Don Kadyo. Umay kan kasat. Nadauna ditan kaka. Ay oray kasanot panangayab mo iti konkonam agasat, no di kamot agtrabaho. Awan saan to nga umasidagkan katigasat nga ibagbagam limon. Unay ditan. Limon, anyat nagsaritaan nyo itay ken ni Don Kadyo. Nagbalin akong trabida iti panangibagak. Adandanitan bumaknang bakit. Ta sino ko mga minti mamati adandanitan bumaknang. Idinto ta di mo kayatan tagtrabaho. Urayang bakit dandanin. No kasta, talaga nga agikat kan kas driver ni Don Kadyo? Oo na. Tapay ko mga trabawak pa ilaan. Idin to tadandani tamutan bumaknang. Ilusyon mo laang dayta. Ay, saan bakit? Saan ka kumakumontra iti impalad kanyak ti bakit? Tapos saan nga agpauyo di gasat ka na ta? Adan samot samsaman tungan jay anak mo bitang. Makadamdamaga nga rod ken kwa na no nakatuknoy ti atang Don Kadyo. Apay, agbali na samsaman tong ayat makatuknot atang. Ay jak amu ngem kastamot ibagbaga dagiti babakit kada lalakay no damadmadlaw da na isalsalumi na agaraw ti maysa a tao. Gapoy tinalausap ang mati na itinang palad ken kuana. Mangrugurugi matan na anginan ti utak na. Ay na Don Kadyo, uray kasanot pamagbagak ken kwa na. Awam meten ti dengdenggen na. Sapay ingatok kumamanan ti sweldo na. Di na ba't kayatan tiyag trabaho kanya? Ay bayam Don Kadyo, kasaritak tumanan. Bareng maalukoy kong agsublimot la a driver yaw. Ay unay daytan. Ti salbag na tuyon alimon. Napaklanon asadot. Matmaturog manon dito indayon. Guray ka man. Pugsatek man laangan da ito indayon mo loko. Wala po. Mamati akan ka po. Ha? Agtagtaga inap. Mamati Uy, Limon, agriin ka. Limon! Di nang sakayat agriing. Pugsatek da ito'y indayon mo Babaon iti da ito'y kumpay apinidot kong usarem. Tipatong ko. Saan ka anak-nag? Pinisat ko ti talitindayon mo. Ay, kunak no. Nakinaga ko manipo diti. Nangato akayo. Inaramid ko dayjay, tadi ka malagriingan. Nagtagtaga-inip ka pa'y. Anya? No kasta? Tagtaga-inap, di na ibaga kanyak tigurang abakat. Anya timbaga ti kungkunam abakat, iti tagtaga-inip mo? Andan to kanumang tag, iti kinabak ng katata, isay. Mamati ka manan, palad, kada tagtaga-inip, patpatyam. No saan ka mamati? Ad-ada, asaan ta abumak nang? Iso apat tsak, tinaibaga ti bakat iti tagtaga-inap daw.
Kan patsyag ti impalad kanyak day di bakit anasalaw ko mo't iti dalan. Makauma ka, di ta ka man langon. Pinanawan ako. Papanam nga isay. Yan. Di nakitin patsyag. O ready ka mamati. Basta bumak ng tantaw. Anya ti bagamta, nakaumay ka dito'y balay, ising. Gaputasan mo tun akayat ti asawak ti agtrabaho don ka, Jo. Kapilitan, asya akong ti mangisakad iti pagbiag mi. Isungay mayak ata, agaplayak kumaakas babaunin nyo. Oh, apagiso. Agsapsapula kiti katulong. Nagpauyo ti katulong ko kit pimanaw kit din. Kasta ka di don ka, Jo. Ang mag-agore ka. Amo ka di ti asawam, nga agaplay ka kas katulong ko. Saan? Ay, pagsaritaan niyo pa yung umuna Ang mga no di na kamit palubusan. Ay, saan nga iso ti masurot don ka, Jo? Di namot kaya tagtrabaho di siya kon? O sige. No talaga desidido ka sumrag kas katulong. Mangrugi kang roden intun bigat. Ay, agyaman ak no kasta don ka, Jo. Mabisina kon. Ngam di matla sumangputun na iseng. No? May agluto ko may iti pangaldawan may. Hay, limaon. Ay, Nagmaya mutan, ti panagsikawil mo dito'y sangot ridaw yaw. Akaslada paspasungadam. talaga nga dana nang. Siya kaday, Sana na kayo. asino nga rod. Umaykan, ising, sumangput kan. Ayunay daytan kaka. Niising ti paspasungadam. Wala nang. Aldawan ng di matla sumangputan ko may aglutaw. Dapanan na aya. Saan ko nga ragam mo? Agam, no jaklata mapasangput, kalpasan ti 15 minutos. Inaktulagan mang restaurant. Na nagluko kan. Agluto ka ki din Tapno adamot ka nun ti asawa minton sumangpet. Masadutak nga agluto na nang. So inaktulagan mang restaurant. Apay da kwartam. Apay kapo ito'y anak yaw. Siyempre, adamot ilam-lamang ko akwartak Mano, Secret! Ladingitak na lang, jak mabalin nga ibaga ka na kayaw. Tamangan no, may bagayo iti asawak at isuntukit inti pangbagkalan na kanya. ay unay daytan kaka. Labsugak iti kinan ko iti karinderya. Gasir, unlimited rice, kan unli sabaw. Uray basit lang di sindak, ta nagado nga sabaw. Iso natin labay ka Di nakaado akitin labay. Madamdamak to nga gawid. Agyanak pa lang dito yung plaza. Awan tumutlat aramida kiti balay. Di oray dito ya ka, nagmalmalam. Nakapangaldawak mo tayo. Adang turong alalaki abarbasan dito ayan kong agtugtugaw. Adabit-bit na traveling bag. Sino mo tayo alalaki? Mabitlaag. Nembangal daw yun nanang. Si kamot gayang balasang ka, sumr ka Saan na nanang? Umay ko ladamagan no, da dito balayo ta asawak. Tadyak mo napasangputan ni balay. Awan ba't balasang ka? Agam nawan ni balayaw. Sigurado, anapan ng restauran. Ha? Apay nga muyo, anapan ng restaurant nanang. Gaputan na panak ije balayo itay tingat aldaw. Kat paspasungadan na kamot ti asawam ta mabisin ka noon. Ni nagluto ko man At damo maluto si dami anak ref. Masadot nga ron ngagluto. Iso ako amapan kanulatan mang restauran. Anya? Unay mo ti anak yun nanang. Naglukon na barbasan alalaki anang ibati dito'y traveling bag na kanak.
Kuna na nga daw may mangala dito imbati na traveling bag. Ngam aging gaita. Awan matlat mauray kaon. Kuna na dya lalaki nga dalagatangan na. Agam kaslamat nagpukawan nga asok. Tsak matan makita. Anya nga ta tinagyan na ti abag aya. Agure ka. Ada malagip ka. Natagtagainap ko idi. Nga ada nang kanyak iti kinabaknang. Ay. Amangan nung rejayan alalaki. Anang ibati kanyak iti na iti bag. Man. Day jayan ti mangtad iti napintas agasat kinyak. Umay kan gasat. Lukatak na iti bag. Bareng no kwarta tinagyan na. Ano na tinakasupot? Naisupot-supot iti babasit. Sila natumak nga niya rito. Kaslamot asin. May parit nga agas samot na ito. Sumunga na. Lugan na gitipulais. Ganun. Talaga, dito ititurungan da. Parwaran na dito pagbalunan. Saan ko ako na iti may parit nga agas na nakita yung tibag sinukimat siyaw. Imbati lang kanyak ti may sa lalaki barbasan. Sana katulak iti may parit nga agas. Parwaran dak. Ay na, daytan, ti maganab mo limon. Yan ka dito. Sana katulak na nang. Ising bakad, mamati kayo kanya. Wen, patsyak asan ka atulak iti maiparit nga agas lakay. Ngem, mapamatim nga rod dagiti nang kemegken ka pa nakabagiti lintag. Nakita da mismo nga ig-gamam di traveling bag nga ayan ti may parit nga agas. Salbag kinay, kulak-lakit din. Umayan, kanyak tinapintas agasad. Dayta, ti bagbagak, dagita, apalad-palad, kas kadatag taga-inep, ti patpatsyem, iso ti mangirubukin ka. Kunak mo pimod nun ti natagtagainap ka. Ganda may paima kanyak akinabaknang. Gayam, may parit mo't nga agas na ipaima kanyak. Isot na kay sagmakak. Umay kan gasat. Kinunkulag ide. Sa bali mo't tinayabak. Malas mo't tinayabak. Unay daytan ka. Ditan gagayem, tinagpatinggan, ti pakasaritaan arapauluan. Umay kan gasat. Ket ita, adoy ti pakasaritaan arapauluan. Ambisyosa ngagngangabit. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Nalipatan naksan ni Apo Diyos. Ala ni Lola, tilay bagbagana, agkabaw kayon samutan. Sa anak ngagkabaw, da kayo ati kabaw. Amok pa lang dagiti aldaw ti panakay anak amin nga apok kinanak kaw. Ibagam ki din ngagkabawak. Apay nga may nakastati magbagaya o nanang. Nagapoy kan ang mga nalives. Unay daytan kaka. 99 kon. Katinton umay atawan. Sa ngagasutan ti tawon ko. Di na mula al-alaunan ni Apo Diyos. Unay daytan. Napigsa kayo pa nanang. Nakudrupan ti panagkita. Kan ti panagdungag ko. Kan jak kayat ti paaw-awer. Isaw akayat ko ngay pulang ti biyag ko. Ay orayin nyo na tan ata dumteng tao. Kaano pa'y ngaya dumteng? Sa anak samot na namatay. Unay daytan kaka. Mas daawak matkin ni Lola. Idaw-dawat nan amatayon. Idinto taragiti daduma kat idaw-dawat dang agbiag da pa'y itinapaot. Kasta nga raw ti tao anak. Aslaman jay kulot
Ipaunat na tibuok na. Kat jay mat unat, ipakulot na tibuok na. Kasta ti panagot utak ti tao. Di na kayat agdama kasasaan da. Kayat da baliwan. Un nga rod tatang. Kasla dagiti lalaki adad duma. Kayat dati agbalin a babae. Kastamot dagiti babae adad duma. Kayat damot agbalin a lalaki. Ay, kasmat nagijay Amerikanaw. Nagpupudaw da. Ngam kayat dati agpangisay. Tapos nga mapandapal agbilag iji-egid ti baybay. So ajak maawatan, ikinabagtit ti daduma at tao diti lubaw. Kaskin ni Lola nabayagan na padpadaanan na. Ti panagunat na. Ngam, wanmat ngagpaiso tatang. Mapanunot ko. Natnatayon dagiti kakabsat yo. Kan kakasinsin yo. Gapu iti kinalakay kan kinabakot. Ngam ni Lola, di mo lamatayan. Una day tanana. Ha? Ay, di kayot ko sa tatang. Si bibiyag pay. Kat sa nga gasutun ti tawon na intun umay abulan. Umay atawon ko na Umay abulan atatan ta December ita. Kat January ti panakayanak na. Ay, kung kaya man niya. Unay daytan kaka. Kasarita kayo amen. Apay ka di Lola. Anya ti bagayo Lola? Agpakada kayo karain, nanang. Wan kuma. Hindi pa'y laang akayat kung ti pumakada. Ngamawan latamot. Naamnot ti biyag ko. Unay daytan kaka. Anya ti bagayo Lola tanay. Ang dapay aramidag. Uray siyak Lola. Adupay ti aramideg. Bilinin kayon. Mapan kayon aya nanang. Wan kuma. Kaya't kaunti mapan iti nagkaysabiyag. Ngam di nagsama kaya ni Apo Diyos asumrek ijay. Masapaw nga dapasis yaw. Anya nga iti pasis ka. Diyan kiti ibagbagayo Lola tanay. Nataktaka kaon. Sige. Bilinin kayo. Nga intun matayak. Katay original chat sa timatukarwan. Ay unay daytan kaka. Ibagadan abas-bastusan mo ti pan nakaitabon nyo no kasta. Ay saan atabilin kumat? Kan kayat kung awan tagladingit kung nagsangit-sangit. Masapula na ragsakto lang ti amin. Anya, ni pa'y ibagadan amaragsakan kami tanatay kayaon. Exactly. Taday taka nga raw titagtagi uray ko. Kunadamot at idakas aruot kat narigat amatay Lola. Ay, sana ka dakas for your information. Ang angawon kay laeng Lola tapno umisem kayo. Kasla may stress kayo kanayon. Pagka-stressa ka talaga, tisan ko malaki din ngay papatay. Kaano nga tayamot, ngay pulang ko tibiyag ko. Atat na ako Apay, mailiw kayo una yan, itiday di Lolo. Ay uray matayak iti ilaw. Saan ko mata na makasaaw, titulang na. Dahil si bibiyag tao ti makasaaw, kan makain narakop. Iswadeo man ti kawon ti utek ko. Ay, unay daytan kaka. Ay, kayat ko gayam. Agumatang kayo ni tilungon. Tapno makitak pa tilangana. Tapno may padas ko pa ya pagindaan. Tila mapampanunot yun, Lola. Sana mabalin nga dalungon diti balay. Ti paikat mabutingan nagiti tao nga umay. Saan yung mga display dita salas? Agyan mo titisilid ko. Ta kayat ko padas-padas na pagidaan. Barang maunata mo ten. Anya? Ay, unay daytan kaka. Apay di kay agbuting nga agid day tilungon. Kayo laang mo dayta. Kabuting ko kay den. Kay kayat ko lang ang tilungon na pagidaan ni tagpa na ngam ti pressure. Ayaw na daytan kaka. Dadaal samot ti ulo ni Lola tatang.
Nakabaunan na jay. Kasano nga rudan ti request na alungon? Mayawa-awan to na ita. Anak ko na, matong. Ha? Ada kay mo't gayam di tananang. Di usupringan te pagayatak. Intad kumatan te libritak tayo wargyon. Tay para lungon ka. Apa, sukiran dak. Kaya yun ti gulaw. Sige nga ron ano isuti kayat siya. Narigatan no paayon na ka tamangan no maatake ka. Kakayatan ni Lola ano matake? Ta iso nga ron ti tagtagi uray na anabayagan kas kunana. Wan, gusto na ita nagagkaw, ana. For your information, yak kayat ti maatake. Ta dapay la namnamak ngagbiag no kasta. Di kayat ko kat cardiac arrest. Tak no mamin pinsanan, amaon na atak. Naimot na kitang ibagbagayon, nanang. Wan, anak, kayat ko, tagi na na. Awan mo't pagbamban no kanyaw. Adamot mangis-istimar ka na kayo aners yaw. Kanura na kamay. Saan na kayo matabaybayan? Basta kayat ko, kaadan to kumamay sa nga aldaw, asahan akong nga greeng, tapno perfect. Unay na itan kaka. Di yaw awan atay, coffin ko. Yung kay gatangan ita, no di yaw kayat tigulo. Unay na itan kaka. Wow! Thank you so much kada kayo. Anapan gimatang iti coffin ko. English ko ata may mayat adenggan. Kunada pa ijiponirariya nga umay na kayo ng balsamaran. Gamimbagame asi bibiyag kayo pa Nagloko kan. Inayabam latta kumaydan atam no malpasin ti amin kada ginanamutan. Anya, just kimot nanang. Mabagtitak ka na kayo. Maatakay ka na mabagtitak no kastoy lang. Ay saan? Masapula sa tumuno na mapaan ngamiti siga. Ta, siyak tayo dudugan. Uray daytan kaka. Ana, ikan ni Lola miti kanin natin Nakalib dinners na. Tatang. Aywam latan no nyaman ti ibagana. Tatang. Di nakasaganan iti lamisaan ti ipan mo. Naimas na jay. Paborito na. Adulakit day ti makan na. Awan mo't ni Lola dito'y silid na. Sapay nakabutbuteng mo't day talungon nga dadita jaske. Lola! Ayan nyo! Anak, dito. Sa dino, Lola! Dito'y unagtilungon. Ay, unay daytan kaka. Apay nagidda kayo ditangay. Barang ilaylayon kun ati mapan. Ay, unay daytan kaka. Umay kayo kit din ditoy. Ipan kayo tan tilamisaan ata mamigat kayon. Ay, aguray ka man. Bagay ko kadimo lang ti matay. Unay daytan, Lola. Nagpuraw mo't tan tarupayo. Pinarparak iti pulbaw. Tapno kas latro. Isu siguro ang nag-awid ang tinersyo. Tamabutang itilungon. Nang runa pa'y pag-ayat kyo pagidaan. Ay, naimang ngamen. Kan barang magsamutan ati angas gaw. Unay daytan kaka. Agurigur mo't ni Lola yaw anak. Ipantayo iti ospital. Tatang, mabiit lang tay bagak kinimanong tay sagana na tilugan. Imbaglakid din ta Domingo ita, kat awan serak yu iti opisina. At sige, mapantan itayan ni Lulam, ta isagana ta para iti ipapan iti ospital. Tatang. Ala, agpulis kayo nanang, taipan na kayo iti ospital. Nagko na.
Jak kaya ti ma-hospital. Tapno matong palon. Tara pa ako nga. Agin na na. Umusay. Ti kayat ko asawa. Ay saan nanang, kabayatan na kabalan na kayo pa'y abiyagain. Ipamuspusan mi dayta. Suker kayo matatataw. Diya nga ron kayatan. Bagiyo ayat ibagek. Unay daytan kaka. Alangan mo taboy buyaan da kayo latan ngagkakapsot lola. Paagasan da kayo Maatake ak iti kinatangkan ti olayo. Nukunak ajak kayat awan ti maka pilit kanyak. Ay nakapsot kayo nanang. Very good, daytoy. Tapno mapana ko niti nagkasabiag. Ay, yan ang pinakaasam ko. Unay daytan kaka. I'm so happy because I'm so weak. Ay unay daytan. Jak matukod na niya ti klase ti panunod kan riknayaw nanang. Di mo matukod kapoy ka mo tatong. Bala, umay kayo amin kamang ti pamilyak. Tabilinin kayo amin. Ang mga nalipatan yon, dagitim mo na bilbilin ko. Sige nga rod lola. Kenak man ayaban ni Manong. Wan gayam, daytay ngay nurse ko, anapintas. Awanan imikata ta kabuteng na talungon dito silidyaw. Ay, okay lang. Napatpatag mo lang tulungon ko ang miso. Iso bayaan yun. No, di na kaya tagsubla. Okay. Listen everybody. Tabilinan kayo. Ay, agkakapsot kayo ngagpaiso lola. Don't inject nonsense topic, boy. What? Unay daytan kaka. Adamot na sigod ti kasuratan. Dagiti tawidin nyo amin. Isu nga awan ti parikot iti dayta. Bilinan kayo. Awan to, ti kundi dungaw iti abay ti lungon ko tamakor niya anak. Anya? Unay daytan kaka. Expert, make-up artist, ti alaan nyo. Mga ayos iti rupak. Agnangabit kay lang aruden lola. Ambisyosa kayo pa'y mat. No, awan ti ambisyon mo. Matay ka dagaws. Isu nga gulimag ka, ana. Ituloy ka. Chatcha music, ti kayat ko ang matukar. Kan, smiling face kayon to amin. Wala tan Di yun tumot makitan no kas pangarigan. Anyat ko na, matong. Winlatan ko na tapnawan riray. Sagbaya malipatak. Ti kakaisuna nga ambisyon ko itakat. Isaw, ti panangipulang ko niti angas ko iti namaswa. Tungpalan mi amin ngay bagayaw tapno maparagsak da kayaw. Very good. Sige, panawan da kam. Umay daktulangan sukalan, no impangkon. Meeting adjourned. Unay daytan kaka. Tatang, nagpatpat asaan tayo akinita ni lola. Ang mga nanyamot ng tinapasamak ng kuana. Sige, mapantayo kitain. Hanggang aginayad tayo laang tapno sana makapungtaw. Kit ang mga maatake kit magulpe. Wan tatang. Ay na, sigurado nga impisok naman ng tibagi na itilungon, just kay. Makapastress ni lola. Agnangabit lang aruden, agambisyo sa pailaang. Bayan tayo latan, tamangan maudya kit daw na retan. Wan amin latan tisong bat tayo itanyaman ngay bagana. Let's go! Nakatugaw kayo, may titiabay tilungon niyo nanang. Ay, ikanda man kaya ti daram. Kan makan. Takas lamari na matang tibisin ko.
pimigsa kayo matlola. Mas dawa nga raw. Ala, yalanda kitinumak. Milk tea with pearls. Ah, Carbonara kan fruit pie. ha? Sige lola, ta inaki di market. Gatangag na iti pagpagatang niyo. Sige nanang. Ibagayo amin na nakayat siya ta itid may. Unay daitan ka. Tatang, itay nalpas anangan ni Lola ka nagsublimot lang, iji ayuyang na a coffin. Maalyawa ngamin, no sang kay balikas ko ti word alungon. Iso a coffin ko na tayo latan, akasmut itimbagana. English tayo latan Wala. Nay, nakakidimay. Saan samot nga agang angas. Impanansan. Lola! Lola! Di matagkirain. Nanang, Awanan ni Lola, tatang. Lola, napan kayo ka din na talaga. May kawak, Lola. nanang. Lola, Salbag kayo! Ha? Nagungar ka, nanang. Ay, maatakiak ka na kayo. Istorbo kayo iti panagkarkararag ko. Ikarkararag ko. Ama unatak kuman. Tapno malpasan ti parikot ko. Ngam dinistorbo na mat. Ay, saan ko na naituloy ti panagkararag ko. Imbis sa mapatganan, tikid daw ko. Salbag kayo. Awanan kayo, itibain. Ay, makagas. Aputin na ti barukong na. Nagsalungay nga yan ni Lulam. putpuno dahi tan tatang. Oh, awanan ni Lola. Rikapon taman ti pulso na. Awan marik na ka pulso na. Uray siyak, tatang. Awan mo ti marik na kapulso ni Lola. Ala, saanan ngumang angas ni Lola? Talagang impan ng tatang. Unay daytan. Ditan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan ana pauluan. Ambisyosa ngagngangabit. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itinkay panang tarabay.